Padulong na unta mo palit og duha ka klaseng bugas nga giingong barato-barato kun itandi sa lain, nasagmuyo ang 59 anyos nga si Ate Emma Estrella human nakita niyang misaka ang presyo sa bugas nga gituyo niya og balik. Tungod kagahapong adlaw, ang jasmine nga bugas nga gibaligya pa lamang sa 53 pesos matag kilo, karon nahimo ng 57 o 60 depende kun asa ka nga tindahan mo palit. Katulot mo kaunsay sa kaadlaw uban twice na lang. Luoy kayo na estudyante, saon na lang. Apan ang mas gikabalakan pa ni Ate Emma ang pagsakasab sa presyo sa laing palaliton. Magsigilan jud big monitor jud nila nga kuan kung gabi ba ilang pagkasaka na kay kay dagan mo manawag na mo na kung unsa ba kung gabi na mahal na ba kuno jud kaayo ang kuan na pilanan. Kami monitor na lang jud mi. Unta lang jud no walay kanang tikas ba kay kita pareha man ta ninyo na nangheadlan man. Dapat fair lang unta ba? Gani ang Office of Cebu City Market mipadangat nga adunay modos karon nga isagol ang barato nga bugas sa mahalon nga bugas aron mokita og mas dako-dako. Apan dugang nila maglisod sila og dakop niini ilabi na walay tarong nga mga tools o devices sa pagsuta sa bugas. Samtang ang rice vendor nga si Angeli Gokong mipadangat nga ang pagsaka sa presyo sa bugas nagsugod pa sa buwan sa Enero karong tuiga. Kinisubay sa nahitabong 60-day suspension sa imported rice aron mahatagan og pagtagad ang local farmers sa nasod. So di man pwede nga taas among makuha nga puhunan ibaligyan na mo barato ni gamay ra baya migpatong pud gyud ana samot na ron mahalang gasolina nihit pa gyud ang stock samutan ta og kamahal. Ang padayon nga pagsaka sa presyo sa bugas karon epekto sa tensyon sa Middle East. Tungod ang Pilipinas nagsalig sa imported oil sa nasod nga nalambigit sa maong tensyon. Gali may padangat si Gokong nga tungod sa kagamay sa supply sa bugas karon, ang barato nga bugas kinilo og dili pwedeng sinako ang ilang pwedeng mabaligya aron maka-cater sa tanang nanginahanglan. Kini si Mark Armas, alang sa My TV, Cebu.